Attorney Rufil Fernandez Banyok. Attorney Rufil Fernandez Banyok. Straight to the point. O karon, ania ang inyong anchorman. Veritate. Wa kitay mahimo aron sa pagpakigbatok sa kamatuoran, kundili aron sa pagdapig sa kamatuoran. Straight to the point. Luzon, Visayas ug Mindanao, Pilipinas, ug sa katawhan kutob sa mabotstong Sibya sa tibuok kalibutan via internet. Maayong buntag ug kumusta? Live gikan sa Queen City of the South, Cebu City, Philippines. Welcome nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Kini gyud po inyo boss nga nagad sa kahanginan sa kasamang Rufil Fernandez Banyok. Mao'y padayang makiguban kaninyo nining laing adlaw sa atong pagpakigbisog. Adlaw karon mahigala nga Sabado pizza 14 na nining buwan karon mahigala sa Marso tuig 2026. Straight to the point. Sa gihapon natagan tagpagtaga ng mga issues nga may labot ang lungsod. Nagbagang mga expose, nagunang mga reports. Dinhi lamang gyapon mga higala sa atong pagban-uban nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Nagunas to may iskutanan karon nga buntaga mga kaigsunan. Unang adlaw sa operasyon sa Cebu Bus Rapid Transit. Nakamugna og kalibog ngadto sa mga pasayro. Kung asa sila mahimo nga manaog. Straight to the point. Kini mo hinungdan nga nakita sa usa ka opisyal sa siyudad sa Subo ang panginahanglan alang sa dugang pagpasabot ngadto sa publiko sa mosakay ni ining BRT. Straight to the point. Libog sila mahigala sa maning BRT, di man ta kapatakag tuktok ani kana sa amnaog tanan ni store. Naani sa mga bus stations. Parihanig mga train ba, no, nga dili na patakag hunong lang initay makahunong. Nani mga bus stations adto na mo hunong. Pero ang problema mo gud ani mahigala atong BRT Sugbo pagka grabehang pagkahimua medyo pinulpol gyud ako indekin. Kada kong kwarta nagasto billions mga higala nagasto niya ang gikan BRT Migala na gikan South Bus Terminal padung diri sa May Fuente. Mora na iyang naadiha mga higala ang iyang kwan, ang iyang bus station. Naunsa man taon ni pagka hitabua mga higala tagan tanig pagtagan rumutaga sa atong pamanuban usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Mga bus nga nagdagan alang sa CBRT dunay libreng sakay panahon sa rush hours. Gikan sa alas 6 buntag hangtod na sa alas 9 sa buntag. Og sa panahon gikan sa alas 5 ngadto na sa alas 8 sa gabi. Straight to the point. Mga panahon na may gala nga medyo dunay libreng sakay. Katanig pagtagad butaga sa panuban usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang lokal nga kagamhanan sa Dakban sa Sugbo nagplano nga mohatag og fuel subsidy ngadto sa mga pampublikong mga sakyanan taliwa sa padayong pagtaas sa presyo sa mga produktong petrolyo. Straight to the point. Mika ni pagtaas mahigala sa produktong petrolyo ato ni pagtagad sab karon nga buntaga sa atong pagban-uban mahigala nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Department of Labor and Employment supak nga himuong mandatory ang alternatibo nga work arrangements alang sa mga pribadong sektor taliwa sa padayong pagtaas sa presyo sa mga produktong petrolyo. Straight to the point. O sa pikas bahin dito sa kauluhan dulan sa 500 ka mga Filipino ang gikatakda nga mopauli gikan sa Dubai paingon sa Pilipinas sakay sa usa ka chartered flight. Straight to the point. Kaya kining 500 kabuok mga higala nga mamauli lain ning problema mga higala sa atong nasod, ha? Ato nang gi-play kagahapon may higala ang reklamo dito sa Bahrain. Wa ko ni pundo mga sukit paminaw. Anong may pundo nga daghan malita-malita man ning kwarta nato dinhi. Straight to the point. Ato ni hatagag pagtagad rumutaga unya na poy laing mamauli may galang 500 ka mga Pilipino. Sa Dubai pa lang na mga sukit paminaw, lain na po na mga higala nga ang ilang mga pamilya magkaproblema in town asa mag-source mahigala karon og panginabuhi. So another problem sa atong Philippine government ang pagtaas sa mga palaliton ug uban pa. Pero ang atong gobyerno mahigala lahi ang gitutukan. Straight to the point. Katalig pagtagad butaga sa atong pamanuban usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the Senador Ping Lacson ni Butyag, ha? Sige mahigala og tubag-tubag mga kigalaan og mga privilege speeches si Senator Ping Lacson o Senator Rodante Marcoleta ato ning padayon paghisgot rubutaga mga higala. Si Lacson karon niingon na nga bukas paghihapon ang Senate Blue Ribbon Committee alang sa pag-imbitar sa mga kanhi Marines nga nipasangil nga ni-deliver og mali-malitang kwarta. Straight to the point. Araman lagi na nganong magpalangan-langan man si Lacson. Medyo hesitant siya, reluctant siya mga higala. Pero gipiit naman sa Marcolita yung sa bukas pa. Pwede pa. Ano di man pwede?
Straight to the Katarik point. pagtagad ng butaga mahigala, no? Kay doon na mga higalay dugang pa investigasyon mo nang doon na partial report selection, di mo pirmang ubang mga senador dakin. Straight to the point. Ano mo pirma may wa pa mo na mahuman? Hilaw pa man kayo mga higala. Ang wa niya mapatawag kining 18 Marines, di niya ipatawag. Ha? Unya karon mga higala ang gobyerno, di mapatawag. Wa na gud ang kisa pa may mo imbestigar, asa pa mamudagan ang katawhan. Asa pa man ta makakita og tinaro nga pang gobyerno og doon na kay reklamo wa naman kay kadtuan. Straight to the point. Wala na ICI. Kanumdo mo, Independent Commission for Infrastructure, wa na. Kay ni-resign ang duha ka commissioners, wa na mo tudlo sa BBM og lain. So, wa na. Practically na wa na ang investigation sa flood control. Selection mo undang na mga higala unta. Adikit pa doon, undang na siya. So na siya may higala nga, tapuso na yung Blue Ribbon. Di mamirma ang ubang senador. Wa pa man na makuan. O mo ta maghuman. Mga ano yung di man nimo imbitaron ang 18 Marines. Ano di man mo imbitaron sa Strigib o Laybar? Sila si Adrian Bersamin. Kadto sila si Pangandaman. Nga ingon man ka ikaw may nag-ingon mismo nga sila may nakadawat sa kwarta. Straight to the point. Katanig pagtagad lubutaga may higala na himong inconsistent si Ping Lacson ani. Iya ning hunaon og mayo. Iya bang undangon ang iya mahigalang kinabuhi sa pamulitika? Kay nakatiguang naman sa Lacson mahigala. Gusto ba siyang mahinumduman sa mga Pilipino nga wa gid say ayo? Gusto ba siyang mahinumduman sa mga Pilipino sa dayon tapos sa iyang karir sa politika mga higala nga wa gyud basura gyud sa Lacson? Straight to the point. Or gusto siyang mahinumduman nga matapos sa iyang karir sa politika nga makaingon mga Pilipino nga valuable gyud si Lacson? Dunay usa ka senador nga ginganlag Lacson nga nakaserbisyo sa Pilipinas nga labihan ka maayo og di prinsipyo. Kana ba'y gusto niya mahinumduman o gusto siya mahinumdum ang mga tao nga dunay Lacson pagkawa gyud ayo? At ang pagtagad lubutagas tuban-uban mahigala ning atong tulumanon inyong tulumanon. Straight to the Sa point. abroad, ang Iran posibleng mutugot og limitado nga pagsulod sa oil tanker sa Strait of Hormuz. Kini may problema mga kaigalaan ron, no? Kining Strait of Hormuz o sa kini mga kaigalaan ka murag bottleneck ba, no? Nga muagi dito mahigala kini mga oil tanker magkuha mahigala og mga lana. Mao ni nakamahal og samot na turon. Kay magkuha kag oil dito sa Saudi Arabia, dito sa Iraq, dito sa Kuwait ug ubang pa mga lugar sa Middle East. Muagi kag yun aning muagi kag yun mga higala kay naman na sa kinini ang Persian Gulf kanang maong mga nasod. Unya muagi ka mga higala gyud anang Strait of Hormuz. Mura na sag botilya ba? Liog sa botilya anak moagi gyud ka kanang mga barko. Wa gi alternative nga route anak kana mura man na sag nagurino. Gulf man na. So una ka makalusot sa Oman Gulf, kinahanglan moagi gyud ka sa Strait of Hormuz. Once makaabot na ka sa Oman Gulf, okay na. Kay Saudi Arabia naman na mga higala nga Arabian Sea naman na. So, wala na mo connect sa mga kinini ang kadagatan sa tibuok kalibutan. Makadeliver nag-oil. Karon kanang Strait of Hormuz, naaman na mag-atang ang mga sundao sa Iran, kay ila man ang napita sa napita day. Straight to the point. Under man sa ng teritoryo, dakong bahin anang Strait of Hormuz. Mao na nga ang mga seafarers medyo maglisod o kuan man ni sudugang nakamahal. Og siradaan sa Iran medyo samot o kadelikado. O nang suko si Trump mga sukit di paminaw anang dapita. Pero ingon mahigalang Iran nga okay rami, pwede na mo nga dunay limited nga makaagi, mga lamig tong kinsa lang makaagi, pero ang ilang kondisyon day limitado nga pagsulod sa mga tanker sa Strait of Hormuz basta ang oil cargo ibaligya ngadto sa Chinese yuan. Ano pagtagad mga higala ha? Karabutaga. Kay kuan pa. Nagpasipsip pa na sa China ning kuan ron. Iran mga sukit dig paminaw. Basta iagi ni sa China ha. Karabutaga tagatan ni pagtagad mga higala. Kinig uban pang mga iskutanan niyo mabati exclusive over DYHP RMN Cebu. 612 sa dial sa inyong mga radyo sa 93.9 IFM. Sa serbisyo publiko, maaasahan mo mga balita'y detalyado.